Kapit naman niya itong kuhan, no? Mansari na ito, wala pa tayo kwarta. Gani. Asa man ta? Ikaw, unsa may opinion nimo para makakwarta ta? Ikaw may lalaki. Di na ba nga ita? Grabe po. Ako lang lalaki, ako lang makwarta. Dapat makwarta po ka. Ikaw, good. Kung sa'yo, nasa una-una nimo. Support, naman ko permit sa kabalo. Bijig ka nga. Support lang ko sa'yo mo permit. Alangan sige rin tagakos ani, watay. Makwarta ani. Nala ko yung nahuna-unaan. Isa man. Maligis ka o motor. Nga. Dili po tingon nga maligsan ka para mamatay ka. Kanang masamadan lang ka ba tapos katong nakabangga sa imo ha. Akong pangayo ang kwarta. Kanya acting jud nga na kuan ka. Kanang na balian ka kanang nakaisama na ba. Ana ba agay ana. Ako'y bahala. Ako'y Tay gindawa makwarta ka. basta na imo agi nga motor ron. Ha? Kato ha? Oh, sige, dalaw na to. Dili, muhigda ka sa dalan. Pag naay mo agi nga motor, akong ingnon nga nganong gibanggaan kaniya. Ito na to makakwarta na ta. Kante dito. Oh, lagi kung sa kuan. Diri ka, diri ba niya? Pag naay mo agi nga motor na diri. Diri ko. Oh, naraman ko sa dool. Pag nako diha or dito lang ko. Basta mo kalit lang ko kuan. Sige, sige. Bantay mo. Diri. Kung forma nimo, ikaw. Sinabanggaan ko ha? Mukay nino magpatik-atik lang ka nga nabanggaan ka ba? Dili ingon nga banggaon jud ka. Patik-atik lang ka nga mabanggaan ka ba? Sige. Ya, mong hilak po ka. Alam ba ka nang higda na rin niya. Acting jog taman. Acting jog taman. Nga murag ka nang nagyod kay Samad. Tapos, naraman ko dira sa dool kay para makakwarta ba kay pait jud kay panahon nato. Basta naglisod jud ta. Kinahanglan niya. Acting jog taman diri ha. Oh, makakwarta lagi kita. Ako'y bahala. Diri ka mahigda. Sige daw, kanang practice daw. Nga kanang 500 ang kantidad. Sige na. Sige, ikaw forma. Sige, nalayan kita. Kana, murag nindot yun na. Ay, murag mali. Bangon sa. 500. Sige, sige. Bugas, kurente, dutan. Ya, tapos ana. Ana, ya kinanglan nya. Murag nahibi yung bakba. Kana. Okay, kana. Diha lang ka kay mutago ko ha. Sige. Ha? No, ayaw yung lihok. Okay ra ka diha. Tira. Sige, tulog na kay nanay motor nagpadulong. Oh, sige. Sige, i-active tarong diha. Ako'y bahala dire mo, kalit lang og sulpot unya. Sige. Hoy! Ano yung ibanggaan ako niya ba? Ano yung mga ha? Wala man ko na. Daan man na diha. Tanawa na, nasamad. Na, tanawa. Oh. Tanawa. Wala man ko na banggain. Tanawa. Pinalangga kay ko na, ha? Halos lamok na mukhaan ana akong sagpaon. Nya ngano imurang banggaan? Ha? Bayad jud ka ana padulong. Ha? Wala pa. Pag-agi na ko na naman ang nagigda diha. Good. Tuo ka di ka kabayad ana. Pag di ka mo bayad ana ipabarangay ti ka. Na diha kay dadaan ba? Wala. Ipabarangay ti ka. Si Manina ipabarangay ti ka. Tanawa. Tanawa na. Kaya nimo na? Ha? Napiang di nakatindog. Bantay lang jud ka. Ang tiil 500. Ha? Ang kamot kay na ay gas 500. Tanawa. Nya babe, asa na banggaan babe? Asa na banggaan? Syagit ba syagit? Agay. Asa na banggaan mo babe? Kini? Sakit. Ang tuhod. Sakit ang kini. Bantay lang jud karon ha. Tanawa. Wala lagi ko kabangga. Tanawa. Kay pag-agi na ko diri. Ako unta ng tabangon ba kay Nakay kwarta dia. wala man ko kakawan kay pag-agi na ko diri gahigda na nadaan ba samtang gaagi pa lang ko mao kay nihunong ko kay abi ko gunsa kay akong tabangon. Klaro kay nakitaan ti ka ba? Ay nagdeny ba? Nakitaan ti ka ay mo yung gibanggaan. Takaw daw na. Pangutan na daw na imong uyab. Sa uyab nimo anak. Uyab na ako na. Oh, pangutan na daw nagibanggaan ko na. Daan na siya diri ng Tanawa gahigda. oh. Bet. Sakit babe, sakit. Ano sakit? Kini. Oh sakit ang siko. Oh tanawa sakit daw. Tungod kay nabanggaan. Nakay pa matuod nga gibanggaan. Tanawa na siya oh. Ug pa na nabanggaan dili na maghilat. Dati nga anak ko kay nganong gahigda Ang na imong luy babe sakit. Sakit. Oh tanawa. Paminaw ko. Tanawa. Natingala ko ha. 2,000 kaayo ang imong bayranan jud. Natingala ko kay ngano nga naay ta babae naghigda diri sa dalan.
Unya anong gahapin-hapin man na? Ha? Anong gahapin-hapin Wala man ba na? nakog namin ay unas tayo diha? Wa man ko kabalo nga naa din ay unas daan diha. Basta kay nakitaan di ka, ha? Nitabok ang akong uyab, imong gibanggaan. Daan. Pag agi na ko diri naanay ni higda diya nga babae mao nihunong ko kay akong tabangon kung kinsa. Namalit lang ko gatas ba? Namalit ko gatas. Nakita na ko nga akong uyab, nitabok sa kalsada. Anya na kay motor kusog kay mong dagan, imong gibanggaan. So karon unsay imong pasabot imo kung pabayron anak nga wa ko isala. Dili jud ko og dili jud ko mobayad anak kay wala ko ni banggaan ang bayhana, wala ko na gil banggaan ha. Babe, ibanggaan gid ko na, babe. Natanawa? Akong uyab ni reklamo, imong yung gibanggaan. Makabayad yun ka kung dili ka mubayad. Mukha ko pulis. Mukha ko pulis. Kung naa kay Wako. pulis ha, kumukuha kag pulis. Wako. Ipakita Ha? sa I-blatter ti ka. Kung mapilabot i-flatter ko nimo. Pakita sa kung kuan ebidensya diya. Tanawa, oh. Oh, sakit, babe. Sakit, oh. Sakit! Na. Di ko mobayad. Tanawa na ron, ha? Di jud ko mobayad anak. Unsa? Dili ko mobayad. Babe, abli na cellphone na, babe. Tawag ako, babe. Tawagan na. Mutawag, big pulis. Pantay lang ka. Hello, sir. Naami diri karon sa kuan, sir. Ramon de Jacinto Street, sir. Og kauban ako ang akong web, sir, nga nabanggaan aning tawhanan ni. Nga wa mailhi sa midagan nga maling direksyon ning tawhanan ni. Ambot lang og kaila ba ko ani, sir, o wala basta kay akong kuan, sir. Wa jud ko kailaanin niya, sir. Ug kaila mo ani, sir, is kuan ni, sir. Naka-Ilander siya, sir. Unya naka unsa man iyang dala, naka-packbag, sir, tapos nakabaring, sir, nya ang iyang buhok ug ang iyang height, sir, tama-tama lang ug na siya pagkaitom, pagkaputi nya murag tambok, payat, gamay ug daghan ang iyang ugat sa iyang kamot, sir, ug sa iyang tiil ug sir, ang plate number akong basahon. Ang iyang plate number sa iyang motor na 09911135, murag talk and text niya, sir, klaro kayo kay nagsugod man sa 09, dili gyud ni siya TM. O kana lang, sir, daghang kay salamat ug unta nga imong mapagbigyan ng among kuandron imbitasyon sa alang kanimo. So karon, bayad ka nili. Pwede makikistora ninyo, wala man jud ko na bangga. Pero muhatag ko kwarta. Oh, ayaw sa. Ako yung kondisyon. Tiil 500, ang tuhod 500, ang siko 500, ang loyo 500. 2,000 tanan. Pero 500 ra jud akong kwarta, wa jud ko laing kwarta bossing. Unsa ka man namo ng 500 nya di man na makakuan. Ayun na lang. Napan ni si ay CT scan. Aluoy ka sa kwa bossing. Wala jud ko na pamilyado ko. Kung unsa na lang akong pamilya, 500 ra jud akong Ami na, be. kwarta. 500 na lang jud akong kwarta. Bantay lang kasunod, ha. Bossing, patawag ra ba kag pulis? Saka na dito kay basig. Sige, teksang tawagan ako. Ay na lang ang pulis bossing. Hello, sir! Sir! Pakuha na siya, sir! Sir! Palakaw na siya, sir! Dalihan niyo, sir! Sayang nga sa 2,000, uy! Pero okay na kay natay papander. Good job. Na, makadate na taani.